back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Sala ba? Ay, nagkabiya na si Cherry. Musa ka na kaubalik sa mong kwarto. Huwag ka mukaon sa mong bidani mo ganina. Andy, Huwag pa ka mabiya, Abi. Dinihira ko. Naglantaw ni mo. Oh. Huwag ka mukaon. Samtang gilamian ang imong bana sa kunda. nga mo ba magkamubiya? Lakaw na. Wa na si Cherry. Ug wa sab si Dana og lola dinhi karon. Dili maayo magpapilin ka dinhi. Nahadlo ka ba na ako? Unsa? Wa. Wa, pero nagsigi kag atras. Diha ka na. Ay! Gisawa pa kaya pati ka. Bisan mitalikot ka pa. Hindi. Abigail. Andi buhi ko. Doon lang kayo mong naon ako. Abi. Ay, sorry. Hala, nabuhian ako. Sorry. Buhi ko. Ay, diyan, abay akong unahon, ani. Ay, maghipos ko sa mga buak. O, ablihan ako ang miabot. Unahan pag-abli sa miabot ng... Ay, udi, ay. Sige. Husto, ay. Sige. Balikon ko lamang, eh. Nakita ta niyo. Ang unsa man. Lagi buhat pa dito. Tingalik mahugaw mo na huna ni nang muning sa imong pagkakos na ko kaganina. Wat ka sa... Gisawa ta ka. Di ko gustong may daotang mahitabo sa atong anak. Unsa? Solday ko tinuod, Abigail. Ako ang amahan niya ng imong gisabak, di ba? Unsa? May nahitabo na itong duha. May bana ko. Pero may nahitabo usab na to. Niya itong gabi isawa pa ang imong kasal. Karon solday ko tinuod. Palayo na ko. Ako, dili ba? Dili. Andi unsa pa? Buhi ko. Tumagauna ko. Solday ko tinuod, Abigail. Ako ang amahan niya ng imong gisabak, di ba? Dili. Dili ikaw. Buhiin ako. Oh. Kadugay ba ni mo nakaabli sa gate mo, Ning? Sama ka, nakatuog ka? Wala man, madam. Magibuhat lang ko. Papasilo ako, ha? Tabangi sa pagdaso bang mga kinumpra si Juan paingon sa sod. Ilahos na lang sab sa lawak ni Dana ka ng iyang mga kinumpra. Isunod lang yan ako dito sa akong kwarto nang. Ayaw sa ma'am! Ayaw sa ma'am! Ha? Nga na ba may babag ka man sa agianan? Ilahos na ko sa imuhag kwarto, ma'am. Miingon ko, di ba? Udi ay. Ay, limutan ako, ha? I'm so tired. Sige na, pag-ian ako. Kadyo sa laki, ma'am. What? Oh, muning. Usapay na hitabo ni mo nga murag uwa ka man mahilo na. Kuan, ma'am, kanang may hugaw ang ibang sinina sa kilid, oh. Ako sa nipapaan, be, papaan. Hugaw. Oh. Leave it. I'm so tired. Gusto na ko musuod sa akong lawak. So, mahimo pa dili ka na mo babag pa nako? Ala. Patay. Magdunga na kita sa pagsudi, ha. Hala, patay na gayon. Kinsay namatay mo, Ning? Ang masakpan. Ha? Kinsay masakpan? Hala. Dili ka ba makasabot? Dili ikaw ang amahan ng akong gisabak. Si Jeric. Siya ang amahan ini. Mga kun mahimo. Hunungin ako, Andy. Malukoy ka. Dili ko matuwa ni mo. Sa... Buhiin ako. Buhiin ko pa. Andy?
Abi? Unsa ka na inyong gibuhat? Oh, hi babe. Ako lang gitabangan si Abigail. Diriyot magod siyang matumba ganina nga naglakaw. May nalang gani kay dali na ako nakuptan. Oh my God! Iha, mag-amping ka cute kanunay. Slide kay nga akong tsinela sinungdan nga hapit ko matumba. Salamat ha, Angie. Oh. Way isa pa yan. Ay, timing kaayo. May nakita mi nga chinilas nga pangbay ni Dana. Nga angayan kaayo sa sama ni mong maptos. Ato pa sa sakyanan. Ihatag ko niya kadto nimo. Salamat, Lola. Masakaon ako sa among kwarto ni Jeric. Tabi ninyo. O, paghinay lang apo. Kay tingalig matumba ka na unya hinuon og dayon. Wait, biya ang taon na ka mo. Sundan ko si Abigail ha, nga mo sa kasahagdanan. Padayon lang, Lola. Hi. Hi. Ganiha pa kang nagpaabot na ko. Di pa dugay. Mao lang po'y pag-abot ako. Abi ko, di ka mo anhi karon. Nadawat ni mo akong text kaniha. May reply ko, di ba? Ha? Oo. Wabali na ko masin. Kadayot ako tanaw na. My goodness. Ni ay. Unsent tinuod. Sorry. May reply ko ni mo. Mingon ko nga muan hiraon niya ko kay namisti ka. Really? I miss you too, Auntie. I miss you every day, bisan pa kung kanunay tang makita. I love you. Ma'am, ilahos na ako ning ibuhag kinumpra si Bugwata? Yes. Paliog na lang ko. Ubanan ko na si Andy din sa sala. Pagdalion niya og kanaog ha, aron maandaman mi ni mo og juice. Ay, oo. Lawar ba ko makaagda kaganina mainom ni Ande? Kay kaganina para ba na siyang naabot din basig giuhaw na siya paghinuwat nimo? What? Matod ni mo nga. Nagsunod na tag-abot. Ay, hala. Ha? Oh, bitaw ma'am. Pag-abot niya ba pagkataw-taod, naabot sad ka. Unya nalimot yung kung agdan niyag mainom lagi. Ganina pa ba siya naglingkod din nga wala gibuhat ba? Nagalingkod ra. Sige. Ang dami unya mi og juice. Sige ma'am. So, what do you wanna do? Angayan kay ka. Angayan kayo ang imong tiil sa bag-o ni mong tsinelas. Misamot ang kaputi sa imong tiil sa kulor nga puwa nga tsinelas. Abigail? Lola? May problema ka ba? Ha? Uwa. Kung Gikapoy lang tingali ko, Lola. May mo bang mapahawayon ako? Of course. Sige, biyaan ta na ka. Pero kung may kinahanglanon ka or anything, ayaw pagduduwa sa pagtawag, okay? Salamat, Lola. Sige. Diyos ko. Ingon og sa nagkurog pa hangtod karon ang akong kaunoran. Wa ko makasabot sa kong kibati diyang miingon siya nga posibleng siya ang amahan ng akong gisabak. Unsaon naman lang kun tinuod ang iyang pagduda. Si Andy ang amahan ng akong gisabak. Diyos ko, buang yun ko. Ganun nagpadama ko sa kong gibati ni ato kay kayo na. Ganun kitukyan ko ba niya sa dakong kasayo ng akong pagkababay.
Hugaw ko. Nakahibugin ko sa pagpalipat niya bisan pa man sa iyang pagpapugos. Pero wako ka na buhata. Kitukutan ko siya nga ang kunon ko. O karon, kinuo ko. Unsay angay kong buhaton. Saan naman ako si Andy yun ang amahan ini. Unsay buhaton ni Jeric na ako. Nakasiguro kong iya kong kasilakan. Unsay mahitabo na mo sa akong anak. Kung masahira ni Jeric na may nahitabo usap na mo ni Andy. Ug siya ang amahan ini. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!